Si Jesus, human siya nabanhaw, mi puyo pa siya dinhis kalibutan og mga 40 ka adlaw. Una pa siya ni balik ngadto sa langit. Og niining iyang pagpuyo sa kalibutan, iyang gipakita nga kini di ay kamatuoran sa pagkabanhaw, lawas gyud og espiritu. Dili lang kalag, kung dili lawas og kalag. So kanang imong lawas ron, kining akong lawas, bisag madunot ni ngadto sa menteryo, mubalik gini siyag tapot ngadto sa espiritu, ngadto sa kalag. Muna kining atong lawas, kinahanglan gyud unta nga muhaom sa qualifications aron makasud og langit. Kay kung ang atong lawas dili gani muhaom sa pagsud sa langit, ang ato sang kalag di sad kabalik sa langit. Mo ginitiman samtang naa patay lawas, unya ang atong lawas dili muhaom sa pagsud sa langit, ang ato sang kalag di gyud kasud og langit. Kaya di man ni sila magbuwag, di ni magbuwag ang lawas ug ang kalag. Asa gani ang lawas, adto sad ang kalag. Na karon, musta mang inyong mga lawas karon? Nihaom, makapasar ka naglangit. Kana bang inyong mga lawas, bakas taning ako. Nya dili ra ba naong mo'y hukman sa Ginoo? Di maning atong naong. Ang iyang hukman kung giunsa nato paggamit ang atong lawas. Ang binuhatan sa lawas. Muna sa unang pagbasa, wa magsigig pangitag kwarta si Pedro o si Juan. Wa sad sila mangita og kanang dungog. Wa sila mangita na. Gasigi silang paningkamot nga ilang masangyaw ang ngalan sa nabanhaw nga manunobos nga mao si Jesus. Kay kun kwarta pa, awa na, magpabayad na to sila atong ilang gahom katong makapalakaw og bakol. Magpabayad na to. Pabayad man gani nang magpabugno sa piso og sa bitin. Magpabayad man gani na kanang magpadpad-padpad anang card. Di ba? Madato man gani nang tig hula-hula o kanang bisan gani kanang tig hilot-hilot. Kay mangayo lagi kwarta. Bisag donasyon, labaw na ning nagmisa. Labaw na ni, kusog kini mo dupa-dupa niya, kada dupa ani hakop mo gila. Ayan na, kulikta mo yun. Pero, og naa may kwartang moabot, dili na maoy tumong, dili na maoy gihalaran sa mga buhat sa mga apostoles. Unsa may ila? Ang pagsangyaw gyud sa ngalan ni Jesus, og ang iyang pagtulunan, labaw sa tanan ang pagsangyaw nga siya nabanhaw. Kana gyud. Muna ningon sila kining pagpalakaw na mo aning bakol nagtuom og sa amo ning pagkabuutan, sa among pagkarelihiyoso, dili oy. Ang tanawa ha? Ilag yung gidinay ang ilang kaugalingon. Nahitabo kini tungod sa ngalan ni Jesus, nga ila dayong gi-explain. Kadtong Jesus nga inyong gilansang sa cross, kadtong inyong gipatay, mauto siya'y gibanhaw sa Ginoo og sa iyang ngalan ang tanang butang nga maayo mahitabo. Mo na siya'y nindot kayo. Mo na usbo na kog pangutana, musta maron inyong lawas? Pasar? Maubitaw diri sa atong salmo, sa titong tubag sa salmo. Ayuha gina ninyo memorize. Naaman dahil diha. O Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Dili nato tawgon nga ang nagbuhat aning mga maayong butang sa kalibutan ang ngalan sa usa ka kandidato.
Wa sa gid untay kandidato or mga leaders nato nga mangangkon nga ako'y nagbuhat ani, kanang magsigig pangangkon nga siya nagbuhat og maayo, wa gid nay ayo. Una din sa atong simbahan, di gyud ko mangangkon nga ako'y nagbuhat ani, magsige mas laingon pader ika di patungod nimo pader, di gini mahitabo nako na naunsa mo diha. Sobra ni 30,000 katao ang nagtabang ani og hatag. Unya ang mga workers dinhi nga nagtrabaho nga nagkadusingot nga samad ang uban porting hugawag naong wa jud ko kaapil bisag usa na lang kadugsak sa pala. Muangkon tingali ko nga kabahin ko aning paghimo ani pero dili ako'y gahimo. Ngano man igo ra gyud kong nagyaw-yaw nga pamalit mog slot kana ra gyud. Munang wa gyud ko'y angayan nga magsigi ko og kana ganing pangangkon. Kamo sad sige mamugpalit og slot no. Muduko ra ba dayon? Ay hibaw lagi ko nga naipipila nga wa gyud palit-palit bisag makadungog di gyud mapalit pero kamo bang namalit ba? ayaw sa mo pagsigang kun ako dako ikaw na donate. Di patungod na ako dako ikaw na donate. Buangon ka. Sagot tay mahimo antong imong gidonate. Katong usa ka slot, katong 10 ka slot, bisag katong 100 ka slot, bisag katong 1,000 ka slots. Wap ang gini mahurot nga atong pamgidaghang slot. Daghan kay immoralities karon tibok kalibutan. Kanilang homosexuality, grabe na gyud ka inistanan. Kining drugs, kining mga bisyo, grabe na gyud kaayo. Lata na kaing kalibutan ani naghitak na kanang pornography nga naa diha sa internet. Wa na ni censored ana, wa na. Naatanan nga na diha. Bisag unsay level sa edad sa bata. So na doon naman to'y for adults only. Karon wa na. Maka-open na. Tanan. Tungod ani ato mga gadgets. Pare, madre, maka-open na. Labaw na mo diya, mga buangon kay mo mga naong. So, maka-open. Tiguang, batanon, basta gusto kang mo-open, naag diya. Lata, nakaistanan. Kaning atong pagsigi og kanibang away aning kwarta. Away aning mga kabtangan, kining kadaw, lata na kaayo ang kalibutan ani. Kinahanglan tag dunay mo banhaw. Kamo magsalig mo nako, di gid mo mopalit og slot, patay ni atong project. Magsalig ra mo nako, unsa may mabuhat nako dinhi. Di ba? Pero mamalit mo tanan og slot, hot doon taning 51 pila pa ning kuwang 51,938. Hut doon tanig palit karong buwana, sunod buwan, makaingon dito, hala, ninduta na gud ani. Ako'y nagbuhat, dili, kamoy na malit, ako lay ni facilitate. Pero magbinuang sad ko, kurakuton ko ni, bisag pila pakabuk inyong paliton nga slot, di gid na mo barog ang building, mga tangtang na lang ng tarpulin, mga donut na lang ng mga tarpulin, dihan atong gibutang-butang, wa gi mahimong project. Kay kurakot mangko. So magtandim gining leader og ang members. Kamo pamalit og slot, ako palit sad ko, pero ako'y facilitate ana. Pakita na ko ninyo, hutdanig palit. Pakita na ko ninyo, why 6 months? Kita gyud mo dinhig pinakanindot nga structures. O di ba? Pero magsige ra sa mga bahala pa dia daghan bita na mo palit. Ana ra gyud tong kada bang permitan magsalig sa uban ba? Nya beneficiary ra gyud ta. Igo ra kita mo, la nindot na kaibig lugar ana. Nakapalit ka sa. Wow. Si father man, si father. Wow, oy wa nito wa tay mahimo ana oy. Ug wa gid ta nga mga sakop kitang mga Pilipinos di ta mosunod ni Kristo, di ta mosunod ni Maria ug sa mga santos. Wa gi kabanhawan, wa gi kausaban, wa gi kalambuan ning nasura, mag-anam gid kaut-ut. Karong tuiga pila ka kabuk mudamag nato dinhi nga either kusog kaayo nga hangin or dagko kaayo nga mga uwan. Hutdon na tagpatay ani mga Pilipinos. Hastan atong presidente di siya kasadang sa climate change.
Nya, ug way Ginoo, wa si Maria, wa ning atong pagsunod sa Ginoo, way makasulbad ani. Apan si Pedro ug si Juan, way kwarta, way grado, gisulbad ang kahimtang sa usa ka bakol, nakalakaw sa ngalan ni Jesus. Muna ang iyang ngalan mo'y katingalahan. Kanus amo epekto kung atong puy-an ang iyang mga pagtulunan.